Wala. Patay na ni Jack Patay. Patay na ako mag-check ka. Grabe mo nga ba? Patay na ako. Sus ka naman. Sus ka ni Behanan. Sus, grabe pa ako. Sus. Kaya, makuha rin kita mo ba? Hindi ka Mars no kay ito. Hangin niya. Kuan, walay saba ba di para sa problema. Maunjud di pa sito sa kuan nga kanaging daghan kayong tao. Maunjud. Kasi kay diri oh. Unsa man ning kahuya kani gani Mars? Kuan maguro ni unsay kamansi? Kamansi kulo. Ay kun murag kulo di ay. Oo, murag kulo di no. Ay, lay ato Mars kanang ana ka uyab. Eh wala pa oy. Parehas eh tadi ay mga single ladies. Nindot man diri sa tambayan kay kuan ba. May tagnaasay mo agi din hininga cats ko. Para makauyab sa ta. Kay ba ito ning pagpabilin tang single uy na. Kay ba na kanindot din ang naay mga kasikit-sikit. Oo, oy, labi nagbugnaw kaayo. Mao jud kay manginit jud ta ana jud. Mo ang sinangagi uy. Wala jud no. Ayay, nangukoy na po si kuya eh. Sumbong di kami. Pinabiyag mga paaw. Sumbong di ka. Ano ba lang? Mars, usam day ka nang gusto ganahan mo sa usa ka lalaki. Ganahan ako sa usa ka lalaki Mars kanang buutan, mao man gusto sa akong mama, kanang way bisyo, mao jud Oo, parehas Te, eta. te, te. Nay nangukoy. Neng ukoy? Oh. Asa napita? Basta ka na, mao na diha. Diya napita? Mao te. Kaila ka na, Mars. O kung kailan na ba apitaw ko. Dali. Dali sus. Dili ka sana namo. Dili ka sana namo. Dili ka sana namo. Jack Pata. Jackpot jud kaayo naka-jackpot ka namo. Mao jud among gipangita. Mao lagi ano? Dugan sa may dugan ni lalaki o dugan ni baboy. Ito lagi kaayo. Bunggo sa kagdiyan sana. Tiyan ay sus. Ya, ready na mo? Ano saman? Ay sus. Ay, takot ito ba? Kada lang butang na bisang pag first time may predict mo. Kung ano di mo atras ayo. Ay, ready mo? Mao gyud Kung ikaw. Ay, ato na ato. Patay kayo mo kasuga ko na first time mo. Wala ko yung sa daw di nga mao jud. Ay, kini. Sige, ako Eh, masugdan ha. Ako sudah. Masugdan na. Ako. Hey! What's up mga kapalpak no? Adi tay mga bisita karon. Kini akong kuan ron dili ningo nga ako adyo bisita ako ni asawa. Palihog sa kog subscribe mga kapalpak no sa akong asawa Mars TV. Og diri sa akong tuong bahin mga kapalpak ang Gaas Vines. Palihog sa tawag kog subscribe nila kay mo subscribe mo nila mga kapalpak kulay mawa ninyo og usa mo makatabang sa kanila no. Og daghang salamat mga kapalpak manginaot ko nga inyo sad silang suportaran. O sa isip pagsuportan nyo diri kanako, inyo po silang tagaan og pagsuporta. Nilang tagsa-tagsa. Mars TV o Gaas Vines. Daghang salamat mga kapalpak o God bless kanyong tanan. Oops, di pa day nalimtan ang atong kameraman John Mens TV. Palihog sa kog subscribe nila mga kapalpak o daghang salamat. Salamat.